Super Migubay, kadali lang sagod na ko i-chika nimo. Kabahin atong silingan namo ba nga naglisod yuton yang anak sa module palingguula lagis bata. Asa sir, kabahin sa module. Oo, katong module lagi luuya lagis bata gali ako lang alam-alaman pod na ulian ra. Kaluoy ra pod. Mao to na uli-ulian ra pod ang bata kay ako amang gialam-alaman. Mayor pod siya mga malaman. Kay kalagong module sir para lang nako no kay estudyante man gina sila. Nakaagi maputag estudyante galing ato face to face man to sa una kay wala man to yung module, wala man to ng pandemya nahitabo ng COVID na. Muna siya ako ikasulte sir. Sir, mo ipal sad nga kung di ka ang kauban. Kanang ako ra paliwanag ha, ako ra pasabot ni sir. Kanang module gud sir, ipareho ra gud nato nagkanang eskwela ta. Kanang mosulod ta sa usa ka classroom bisag di ta kabao dili ta lang fast learner gani. Ato ra na ni sulod ta eskwelahan kay adto man ta eskwelahan no para maka-cut-on. Mura po nagkanang module. Bito po doon anak mo gid na pod. Maabot sa imong nauna nga answer. Kay para man ay mo makabot di man na ingon nga pa-pressurize yung answer anang module. Ug malisuran na di. Ansiran na po nimo kanang basta mo rin mabus unahon nimo. Ang importante nara kay ka-answer ug makapas na ka sa deadline. Dili man na ingon nga pressure na pig sa ana yung otok na. Amurag yun anak gid guro na. Kana gong module. Okay. Kanang module lagi sir. Nindot man gani na kay dara kas balay gani kay hayahay ra kag usan at orasan nimo buhaton kaysa kanang sa eskwela sa una nga mag face to face nga mag face to face nga kanang napaka-classmate nga mga demonyo kayo nga aghaton pa kag kating classes. No. May ratong nakay-classmate nga crush nimo kay mainggan yo ra makagsulod. No. Pero mas mayor gyud po na ron nga muna ilahang pamagi sa pagtudlo anang module para makat-on jud ang mga estudyante pero maswerte gid sa una sir, di ba? Ang bitaw nindot gyud tong sa una gyud. Sige sir, okay na da manata kay magdiwas akong trabaho. Sige, padayas imong trabaho. Kuyog na putrag pa uli rong hapon, dagoy anay.